Lucas Kapitulo 7. Sa tapos na niya ipamulong ang tanan niyang igsusulti sa mga igdulungog sa mga tao, misulod siya sa Capernaum, og may ulipon sa usa ka senturyon nga iyang gipakamahal, nagmasakiton og nagungaw na sa kamatayon. Og sa nakadungog siya mahitungod kang Hesus, iyang gipaadto kaniya ang mga ansyano sa mga Hudyo sa paghangyo kaniya aron unta siya moadto sa pagluwas sa iyang ulipon. Og sila, sa pag-abot nila kang Hesus, nagpakiluoy kaniya sa hilabihan gayud, nga nagaingon, "Tako siya nga ikaw magabuhat niini alang kaniya, kay siya nahagugma sa atong nasod, og siya gayud ang nagpatukod kanamo sa among sinaguga." Og si Hesus mikuyog kanila, og diha nga dili na siya halayo sa balay, ang senturyon nagsugo sa iyang mga higala ngadto kaniya sa pag-ingon, "Ginoo, ayaw pagbudlay sa imong kaugalingon, kay dili ako takos nga ikaw mopasilong sa akong atop. Busa, nagahuna-huna ako sa akong kaugalingon nga dili ako takos sa pag-anhi kanimo, apan isulti lamang ang pulong, og ang akong ulipon mamaayo. Kay ako usab tawo nga anaa sa ilalom sa kagamhanan, og ako adunay mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Og ako moingon sa usa, umadto ka, og moadto siya. Og sa usa, umari ka, og moari siya. Og sa akong ulipon, buhata kini, og buhaton niya." Og sa pagkadungog ni Hesus niining mga butanga, siya nahibulong kaniya, og miliso siya sa panon sa katawhan nga nagasunod kaniya, og miingon, "Ako nagaingon kaninyo, nga bisan pa sa Israel, wala ako'y hingkaplagan sama niini kadako nga pagtuo, og ang mga sinugo sa paghiuli nila sa balay, nakakaplag sa ulipon nga maayo na." Og nahitabo sa wala madugay nga miadto si Hesus sa usa ka lungsod nga ginganlan Nain, og ang iyang mga tinun-an minguban kaniya, og ang usa ka dakong panon sa katawhan. Apan sa nagakaduol siya sa ganghaan sa lungsod, ania karon, may gidala didto sa gawas usa ka minatay, bugtong anak lalaki sa iyang inahan nga balo, og daghang mga tawo sa lungsod miuban sa babayi. Og sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya, og miingon kaniya, "Dili ka maghilak." Og siya miduol og mihikap sa andas, og ang nanagyayong minghonong, og siya miingon, "Batan-on, ako nagaingon kanimo, tumindog ka." Og ang namatay mibangon, og misugod sa pagsulti, og gihatag siya ni Hesus sa iyang inahan. Og ang tanan giabot og kahadlok, og sila na nagdaig sa Dios nga nagaingon, "Usa ka dakong manalagna, mitindog sa atong kinataliwad-an." Og ang Dios miduaw sa iyang katawhan. Og kining balitaa mahitungod kaniya, nasangyaw sa tibuok Judea, og sa tanang yuta nga nagalibot. Og ang mga tinun-an ni Juan, nagsugilon kaniya mahitungod niining tanang mga butang. Og sa gitawag ni Juan ang duha sa iyang mga tinun-an, iyang gipaadto sila sa Ginoo sa pag-ingon, "Ikaw ba kadtong muanhi, kun magahulat pa ba kami og lain?" Og sa paghiabot sa mga tawo ngadto kaniya, miingon, "Si Juan nga Bautista, nagsugo kanamo nganhi kanimo sa pag-ingon, ikaw ba kadtong muanhi, kun magahulat pa ba kami og lain?" Niadtong taknaa, giayo niya ang daghan gikan sa mga sakit, og mga balatian, og mga daotang espiritu, og daghang mga buta nga gihatagan niya sa igtatanaw. Og siya mitubag og miingon kanila, "Pangadto kamo og suginlan ninyo si Juan sa mga butang nga inyong hingdunggan og hingkit-an, ang mga buta na nagpakakita, og ang mga bakol na nagpakalakaw, ang mga sanlahon na hinluan, og ang mga bungol na kadungog, ang mga minatay na nga banhaw, og sa mga kabos, ginawali ang maayong balita, og bulahan kadtong dili makakaplag kanako
kahigayunan sa pagkapangdol. Og sa nakapanglakaw na ang mga sinugo ni Juan, si Hesus misugod sa pag-ingon sa mga panon sa katawhan mahatungod kang Juan. Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan? Usa ba ka bagakay nga ginahapay-hapay sa hangin? Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka tawo nga nagasulob og mga panapton nga hamili? Ania karon, ang mga nagasulob sa maanindot gayud nga sapot og nagakinabuhi sa pagkahamili anaa sa mga balay sa mga hari. Apan unsa ba ang giadto ninyo sa pagtan-aw? Usa ba ka manalagna? Oo, ako nagaingon kaninyo, og labaw pa kaysa manalagna. Kini mao siya ang hingtungdan sa nahasulat. Ania karon, akong gisugo ang akong manulunda sa atubangan sa imong nawong, nga magaandam sa imong dalan sa atubangan mo. Nagaingon ako kaninyo, sa mga nangatawo sa mga babayi, walay labaw kadako kay kang Juan nga Bautista. Apan ang labing jutay sa gingharian sa Dios, labing dako kay kaniya. Ug ang tanang katawhan sa pagkadungog nila, ug ang mga maniningil sa buhis, miila sa katarong sa Dios, nga na nagpabautismo sa bautismo ni Juan. Apan ang mga Fariseyo, ug ang mga batid sa balaod, nagsalikway alang sa ilang kaugalingon sa tambag sa Dios, nga wala man nagpabautismo kaniya. Og ang Ginoo miingon, busa, sa kang kinsa ko ba igapakasama ang mga tawo ni ining kaliwatana, og sa unsa sila mahisama. Sama sila sa mga kabataan nga nanaglingkod sa mga baligyaanan, og na nagtinawganay ang usa og usa, nga nanag-ingon, kami nagapatunog kaninyo sa mga flauta, og wala kamo managsayaw, og among ginaminatayan kamo, og wala kamo managbakho. Kay mianhi si Juan nga Bautista, nga wala magakaon og tinapay, bisan mag-inom og vino, og kamo nagaingon, siya adunay yawa. Mianhi ang anak sa tawo nga nagakaon og nagainom, og kamo nagaingon. Ania karon, ang usa ka tawong ulitan og palainom sa vino, abyan sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala, og ang kaalam ginapakamatarong sa tanan niyang mga anak, og usa sa mga Fariseyo nagatinguha nga si Hesus mukaon uban kaniya, og misulod siya sa balay sa Fariseyo, og mitambong sa pagkaon. Og ania karon, may babayi didto sa lungsod, usa ka makasasala, og sa pagkahibalo niya nga si Hesus mitambong sa pagkaon didto sa balay sa Fariseyo, nagdala siya og usa ka tibod-tibod sa alabastro nga mahumot, og sa nagatindog sa tiilan sa luyo ni Hesus nga nagahilak, siya misugod sa paghumod sa mga tiil niya uban sa iyang mga luha, og nagpahid niini sa buhok sa iyang ulo, og naghalok sa iyang mga tiil, og nagdihog kanila uban sa pahumot. Karon sa pagkakita niini sa Fariseyo nga nagdapit kaniya, misulti sa iyang kaugalingon nga nagaingon, kining tawhana kung usa pa siya ka manalagna, makailaunta kung kinsa ug unsa nga babayhana ang nagahikap kaniya, nga siya usa ka makasasala. Og si Hesus sa mitubag nag-ingon kaniya, Simon, aduna ako'y jutayng isulti kanimo. Og siya nagaingon, magtutudlo, sulti lamang. May usa ka magpapahulam nga adunay duha ka utangan. Ang usa nakautang 5 kagatos ka denaryo, og ang usa kalim-an. Sa diha nga sila walay ikabayad, iyang gipasaylo silang duha. Busa, kinsa man kanila ang labing nahagugma kaniya. Si Simon mitubag og miingon, sa akong pagsabot, ang gipasaylo og labaw. Og si Hesus miingon kaniya, matarong gayud ang imong paghukom. Og sa milingi sa babayi, siya miingon kang Simon, nakita mo ba kining babayi? Ako misulod sa imong balay. Wala ikaw magahatag kanako og tubig alang sa akong mga tiil. Apan siya naghumod sa akong mga tiil uban sa iyang mga luha, og nagpahid kanila uban sa iyang mga buhok.
ikaw wala mo halok kanako. Apan siya, sukad sa akong pagsulod, wala mo hunong sa paghalok sa akong mga tiil. Ang akong ulo, wala mo dihugi sa lana. Apan siya nagdihog sa akong mga tiil sa pahumot. Busa ako nagaingon kanimo. Ang iyang mga sala nga daghan gipasaylo, kay dako ang iyang paghigugma. Apan ang gipasaylo og jutay, jutay ang iyang paghigugma. Og siya miingon sa babayi, ang imong mga sala gipasaylo. Og ang mga mitambong sa pagkaon uban kaniya na nagsugod sa pag-ingon sa sulod sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kini nga bisan nagapasaylo sa mga sala? Og siya miingon sa babayi, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, lumakaw ka sa pakigdait.